Bay. Uy, bay! Ay, asa mo kagikan? May tanong-tanong mo dia, bay. Kanang mga kanang gibang tukuran og balay bitaw diha. Oh, nga naman na diha, day, bay. Ako di ba ako am nang yuta. 30 hektaryas na. 30 hektaryas na. Belas gawan. Ako na lang nang gipabalayan, gipakilahan ako kay kabalo man ka maluoy man tanang way mga yuta pod. Mao. Oh, ikaw kumusta nang ka karon? Lagi, bay, di. At tuon ko na ako akong panya, bayuta ba? Wow! Na ano? Nakayuta diha. Na. Nakapalit kag yuta diha. Pensahan ni mo eh. Ano ka? No, pila ka hektarya? Nga pa, lagod. 60 points in centimeter per hour. Dako. Oh, ato. Di basta. Unahan. Kabalo ka, ang akong negosyo karon mao ni mga malit kog yuta. Diri sa Dakbayan sa Tagum, akong yuta diri 165 hectares na. Ikaw, Ginagmay lang ano. Hectares per hour per seconds ra. hectare per hours per second? Oh. Bay, unsa may negosyo nimo karon istoryahon ug natug tarong bay palihan mo dito mga yuta ning Tagum di. Ano na? Buy and for sale? Nga. Kada mga prenda palit. Ah. Kulbaan naman ni mong tirada deron. Pre mga kwartahan dito ani. Anak na nga negosyante tayo. Oo, noon, kaliwat mong putag mga negosyante po. Oh. Saan man yung tirada na to, ano yung perting? Unsa man, pila na kabuk mong anak ron? Kuan pa? Duhag tunga? Ito nga. Try na pas. Ay, grabe ka tikboy ni mong daghan na kay isa pero anak mo gina mga kwartahan yun. Oh. Ako nga, upat akong asawa. Upat akong asawa. Di basta-basta ng pagkakuano eh. Kaya nga no, nagsalig mata, mabuhi man na to tanang kay kwarta. Basta mga dato ingana gyud magana-ana lang perminti nang magkakita tag mga ingani. Bitay-bitay juga diha. Kuyawan na anayon mo ba eh? Di gyud basta-basta na. Basta mga ingani tirada gani. Ang akong negosyo naawang po ko yung mga balay nga pag-arkilahan, mga kwartahan pud, mga pangkwartahan nga balay ba, mga dato nga balay. Basig kan. Nakay sa hindan niya. Ay, pati lang mga magbyuda. Na. Tirabyuda. Adi na to na hisgutan eh. Ang atong negosyo atong mga hunaon. Ang pinakanindot diha. Murag kaulano na. Gadto na lang tingali ta. Tara. Ay bay. Atuon sa Bay. atong subdivision diha. Sa atong subdivision ba na to? Unsa mo? Tara. Ah, tiyo ko na Oh, to. tuyok ko na to atong subdivision diha. Sige, tara. Tara. Basura! Tata. Basura mo diha.